Usa ka babaeng college student ang napalgang patay sulod siyang boarding house sa Davao City. Ang biktima na sayrang 7 ka bulan nga buntis, gituuhang miinom og pampalaglag. Patay nang napalga ng 20 anyos nga estudyante sa usa ka universidad sa Davao City sulod siyang girentahan nga kwarto sa Barangay 76- ining syudad. Dihang gisuta nakit ang dunay bata sa iyang puwerta, rason nga giimbestigahan kini sa otoridad. Sa pag-imbestiga, posibleng miinom og pampakuha ang biktima tungod kay nakita sa kwarto niini ang mga nabiling tambal nga wala pa niini na inom. Nakita sab sa mga text message sa uyab nga nagbahad na kini nga ipalaglag ang 7 ka bulan nga bata sulod sa iyang tiyan. Matud sa kapulisan, walay nakitang foul play sa maong hitabo. Wala na sab gihingan lipas sa kapulisan ang biktima. Witnesses nga makasulti no nga gipugos siya painom pa nga siya, pero nakita na to sa ilang cellphone, sa ilang communication sila maguyab, gipugan sa uyab nga ayaw inuma. Iinom niya bisag siya lang. Matong marag nagkuan tong bata no, lisod og gawas. Motoy nahitabo siya.